karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. O karon mga higala niya ang sumpay sa pipila na lang ka mga yugto ni naginapustang sugilanon. Mahal kung kaaway. Pero balik ko. Kuhaon ko yun si Alexa. Ug dadon na ako ang ginikanan ni Alexa sa akong pagbalik. Nawadaan ka na yun sa maayon ng pangisip iyan. Way magkapugong sa mong pagpagkasal ni Alexa. Wow! Paul? Paul, na ba ka diha? Paul? Milakaw na siya. Giyan sa mo siya? Wa ko ibuhat nga daw ta niya, Alexa. Kalma lang. May kayo ka sulungis ka buang. Ang bossing, ayagin pa daw sa iyong sinultihan. Palapsa sa pikas dunggan. Nahilo man ka diha? Unsa man? Nagtungga na sab ka? Palapsa lang yun sa pikas dunggan, bossing. Iyan? Huna-huna ala nga nagsilos na siya, maong isog kayo. Iyan na buang na gyud ka. Wa pa ko mabuang. Kung wa pa ka mabuang, ablihin ang puntahan. Unya na nako ablihan kung imo na kong sugton. Uy, saman ka? Gusto ki kandat anong mga pulis ni Paul? Di ko maadlok og pulis. Dili ka mahadlok kay nagsalig man kasi mong kwarta. Wala ko'y kasaligan karon, Alexa. Ay, yabaka na gini mag-utok, uy. Ops. Ipalapos to sa pikas dunggan, bossing. Ayaw to og dagpa. Tinuod yun ang mong gingon, Binay. Ang mugawa sa baba, mas hait pa sa espada nga mutusok sa imong kasing-kasing, no? Mauna. Alexa, pahuway na lang diha. Unsa may gusto ni mong paniod to? Ambot ni mo ay, huwag yung kay buot da. Ops. Palapsan na sa pikas dunggan, bossing. Sige. Ang way buot mo'y magluto para nimo. Relax na lang diha, Alex, ha? Huna-huna, nga may bakasyon ka? Karon nga nahuman na matagkaon. Sultihin ako sa imong naibawaan sa Mihit Anran ni Veron. Nakaila ko sa midamag sa imong anak. Kinsa? Pero sa dili pa, may ipangutana ko nimo. Unsa man na? Kinsa magid ang mas bugat sa imong kasing-kasing, Ed? Ang inahan ni Ian or ang inahan ni Veron? O si Alexa? Ayaw i-appeal si Alexa tungod kay anak ang akong gibati para niya. Naibaw ko sa imong tinaguan, Agnes. Ikaw ang tigsulsol ni Carolina aron mo samot og kasuko nako. Ngano man? Ed. Karon, isulti na ang gusto nimong ikumpisal ako. Wa ba gyud kay pagmahal bisag kamay nako, Ed? Agnes, usa ko nang imong gipanulti. Dugay na ko sa inyong kompanya. Suod ta. Og suod mi si Carolina. Wa ka ba gyud makaton sa pagmahal nako? Agnes, higala ta. Nahibaw ka gyud na mahal ta ka isip higala. Pero nahibaw gyud ka nga dili ini ka lang akong gibati para nimo, Ed. Sukad sa mga batan-on pa kita. Agnes, mga tiguwang na ta. Dili ta angay pang maghiskot sa atong kabatanon. Karon, sultihi ko. Kinsa ang Mihit Anran ni Veron samtang naglakaw siya padong sa iyang giabangan? Ang imong asawa, si Carolina. Unsa? Oy, Lira, ni Aka. Nang sadas,
May gipakuha sa Sir Rolando nga documents nga naa ni Tito Ed. Ha? Ay, unsa mang dokumentuha, uy. Wara ba din si Sir Ed? Maghuwat na lang ko niya. Nagluto para ba kuskusina? Oh, mao ba? Tabangan na lang tika. Ha? Uy, pero... Ay, nagahadlok na ko nang. Buotan ako karon. Nakakaton ako sa kung nga sayo pa. Ay, may noon. Aw, dali, aris kusina. Ako'y nanimaho mang akong giluto. Sala na ni ay. Psst. Sud na. Hay, mga kwarto ha. Ha? Angay kong unahon. Asa? Pagtali. Kaya akong lingawon sa kusina silang sedes. Dili ka makatuon sa. Ang imong asawa, si Carolina, maoy mo patay unta kang Veron. Apan giswerte pakit siya. Nganong karon lang nimo isulti nako? Tungod kay nakasaad ko ni Carolina, nga takumon ko ang akong baba. Ikaw ang misulsul ni Carolina nga buhato ni Elsa. Ikaw! Sige, pati ako. Wa na'y kapuslana ng akong kinabuhi karon Ed. Wa na ko'y trabaho, ug wa na sabka sa akong kinabuhi. Naginusara na lang ko, Ed. Nganong karon ka lang misulti ini nako, ha? Unsay nagtukmo nimo sa pagkumpusal nako? Tugod kay dili ko ganahang bawdon sa akong kamatayon ng sekreto sa imong asawa. Misulti ba nimo si Carolina siyang gibuhat? Oo. Miabot siya sa opisina nga wa siyang kaugalingon ug nagsikikilak. Nung napugos ko siya sa pagpatugan kung usay nakahasol niya. Pasaylo ako, Ed. Ayaw na pakita na ko, Agnes. Please lang. Tabla na ta, Ed. Okay na. Nakuha na ako ang kwartahonon. Maayo. Padung nang mo pauli si Ed. Sa imo nga naahon na ng sedes, muli ka dayon to si Tito Ed? Na, murag madugay pag yun to si Sir Ed, Lira. Sige na. Mabalik lang unya ko din eh. Mupauli na gid ko. Gitawag na ko sa opisina. Ato na ko ng sedes. Na, hala. Agoy. Maayo kay murag na usab lang yung sinultihan sa maldita nga Lira. Di nahawd manulti na. Ay, dalion ko ning akong giluto kay basin og makamata nas Veron. Ako na tong pakanon. Ikaw na. Kay nagluto anak? Ako? Milagro? Mausap maging ang tao. Tinuod ka ha nga nausap kit ka? Di ko ka maong mag-sorry. Pero, karon nag-sorry na ko. Di ko makamaong manguyap. Pero, karon kahibahon ako. Di ka makamaong manguyab, kay mga babae man ang manguyab nimo. Atagi na ko chance. Sa minang giluto nimo? Adobong manok o baboy. Kay bawa sa day kang maluto, kay humot mo na. Naning kamot, aron magustuhan nimo. Nagkapaso-paso mong kanikaw na. Wa na hilo? Mga ano ta, wa lagi. Sakita sa di mong mamasangil eh. Hiluan kita karon, mapriso ko. Mapriso manggit ka ining imong gibuhat nako, kay gipriso gud ko nimo. Mga na lang ta, ma'am. Nanginsulto ka ba? No. Gusto lang akong i-feel kung unsa ang bation kung nata sa ubos. E di syempre, masakitan kung yatakan, labi nag pasakitan migsulti. Ikaw lang eh. Musukol mo ka kung pasakitan kang sulti. Wa na mausong mga martiron oy. Nahurot na sila og kamatay. Ako na lang diyon niya ang mahibiling martir ini. Ano katawa mo ka?
Ikaw pa, Ian? Mura man og lain nga akong gikasulti karon? Ako na yun. Ang iyan nga naibdan og tunok. Unsa? Katong iyan nga imong nailan sa una. Moto ang iyan nga natunok. Mao permit isapot. Kalaom na gud nimong sinultihan ron. Managitingali niya ang mabuang sa gugma. Katawa naman sa ka. Seryoso mo ko. Gilantan magitingali ka, Ian. Ang binang pagkaon, pe. Mukaon ako kay tingali mukalit kag panghagis diha. Yan ang imo mo itong gipalakaw si Paul. Huwag mo ka mamugos og kuyog niya. Wa lang. Ulang kumuuban niya kay magkaaway niya mo. Mahadlo kang mapasakitan ako siya? Or mahadlo kang ako ang mapasakitan niya? Dili ko gustong na masakitan ninyong duha. Kay dili ko ganahan nga ako ang sinugdanan sa away. Di ba ka na? Taas kay kag buho kay giawayan kag duha ka lalaki? Dili ko proud nga awayan ko. Labaw sa tanan, dili ko ganahan nga dunay mapunog tungod nako. Gaan ra ba kay kagkamot? Salamat. So unsa man? Nga may kitawa ka na. Mga una ta uy. Sidi pa kumutuan ang bulatik nimo. Busing, si Papa ni mo. Naon sa Ed? Nausas papa? Nanawag siya, kay gikidnap ang imong manghod. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!